Mano-mano pa ang inspeksyon sa bagahe sa mga pasahero ug bus nga mosulod sa Davao City Overland Transport Terminal kon dikot kaniadto. Apan buot sa lokal nga gobyerno sa Davao nga iprioridad gyud ang seguridad sa mga pasahero. Gihimo ang rehabilitasyon sa passenger entrance sa terminal ug human sa 6 ka bulan nga pagtrabaho, giablihan na kini karon ug mas high-tech na kay ang tanang bagahe muagi na sa baggage scanner machines. Gitauran sab kini og 2 ka units sa walk-through metal detectors. Nakapalibot sab ang advanced camera sa ilang CCTV nga konektado sa Public Safety and Security Office aron makita ang aktual nga panghitabo ug lihok sa mga tawo sulod sa terminal. Real-time ang monitoring niini aron paspas dayon ang response sa mga otoridad sa mga potensyal nga hulga ug insidente. Gawa sa TF Davao personnel, magbantay sab sa terminal ang K9 and Civil Security Unit aron mamintinar ang kahapsay ug aron dali ang aksyon sa mga mangayo og tabang. Nagmuntar na sab og public assistance counter aron matubag ang mga gikinahanglan sa mga pasahero, hilabi na sa mga panginahanglanon sa PWD, senior citizens o mga buntis. Nanawagan hinuon og kooperasyon ang management sa dikot sa tanang pasahero ug tao nga mosulod sa terminal ug mutuman sa mga protocols.